Sige na ba? Ano ba mga butong? Kasabot nimo. Wa na gyud ko kasabot nimo ba? Hindi kay ikaw butong ba? Sige na, huwag. Bukaon na pugkag butong dito na gani ta ganiya nang wag butong di na pug ka mukaon karon na ta diri sa ba. Na Sige na ba? Lami kay ikaon jud ba? kung nangala kapa Ako ba? Ikaw mukatkat. Ikaw mukuha. kabalo naman kang di ko kabalo mo sakag butong. Basta ay gusto gid lagi ko ikaw. Lagi mukuha lagi. Ikaw gusto lain ikaw ra. Unya kung mahagbong ko anang lubi di ko kabalo mo saka. Ha. Unsaon na lang? Sige na ba? Dili na maginarti ba kay pobre ta. Ha? Sige na ba? Di nagwanta. Lami kay ikaon ba? Na gani butong dito ganiya nganong di ka mukaon. Di na ko ganahan kay. Karon diri nga nana pud pas layo nga. Gusto gid ako ikaw mukatkat. Sige na go. Sige na ba? Dili lagi ko kabalo mo sa. Saan man tani ron? Makuha ganing bata. Ah! Kakakaog butong makuha ng bata? Wa jud ni bala ka. Lahi na lang pangayo, di ayaw ng butong ba? Kay lisod kayo. Gilumot ang mga lobi, mahagbong ta nga. Alam mangita og lain no, bay lain gusto pud ka unon, mura man abutong ba man. Diha pa yung kas lisod kay naisayon. Pwede man lang tag kanang naara sa yuta ba? Kanang mga tagbak, unsa ba na diha nga mga prutas. Kanang mugbo lang ba? Ayaw ng tagas kaayo. Di lagi ko gusto ana lagi butong lagi ka butong. Anong gusto kag butong? Gusto ka nga mo? Puti ang bata? Di wa man na tuyo ginusto ra man jud na. Unyag maapil ni Sabta pud basad ta. Lahi ba yung mangala? Ba? Mangala kag butong, maapil ni mong palwa, ang ilong sa tong anak, perfect. Kina ba? Muli sa tas balabiw niya na lang hapon. Layo kay tagibaktasan o dito sa babaw. Karon na dayon ba karon na. Sige gago. Unya lang hapon. Please lang unya hapon kay kapoy pa kay backlight yun. Ha? Kapoy pa kay dali. Sige na. Kuan lagi unya na ba? Unya na. Tuyok ba? Kaya na ba kailan ina kay ikaon ba? Along kuan kaulano naman gani. Sige gago. Boy na kuan. Unya na. Puro na ba? Naon sa man mo pasaman yung saba ganiha pa mo guro dito sa tabok baka mo siguro nagtastag saba di madungog nako. Ay ma. Hey Grace, nangalaan ng butong. Nanay butong dito gani hawa ni kaon. Nganong di man pud nimo kuanon nga anak man ginang buntis. Ano na musaka kuan ang lubi, di man ko kabalo musaka. Dili man na ka gustuhan gusto na sa bata nga kanang buto nga ug di nimo nakwaon ay dili na pidi kwai gyud na dog. Kay mo na gipangandoy anang bata nga butong kwai gyud na katkati na dito bahala ko lang katkati na. Unsa day na anak? Bata nga nasa sulod sa tiyan, nanay buot. Ana man na ug unsay gusto sa bata sa tiyan mo na gusto kaunon sa baba sa mama. Mo na inana matugka-tugka magkag pabuntis-buntis anang di man ay kakabalo mo kanog mangala ni mong asawa. Duha pa lang kabulan ang bata sa kuan manugo nagbutong unsa nang bata? Ana kanina basta magbuntis di man mo kabalo kay lalaki man mo. Ug nababae pa mo inana na. Kasabot man ni. Uyang ba uroy mahagbong ka ng butong? Ano magunsaon nimo na og dili na nimo tagaan simbak ug makwaan na. Ug mahagbong ka ng butong, matehanan din pa. Ha? Kat lang lagi anak kana lang mugbo dira o. Bu nga kanang mugbo diha nga tubig ray sulod ana, inighagmong nimo si yuta mabuak largo. Pangitay gud na may dira mubo nga punuan o nga nay gulang-gulang o. Ma, ang plano nako, ako na lang bayran siyang kolono, magpasungkit na lang ko balik isa ka bulig para matagbaw ning bayhana ni. Unya, oh, pasukitan lang daw ka Grace. Sali lagi ko, di ko gusto ba siya? Gusto ba kita to? Oh, unsa man na nimo ala nga magsi. Pag sungira na lang sungkit niyo no. Baby, ayaw na ako pa sa taa, usba imong huna-huna. Duha pa man ang kakabulan, oy, anong manugo naman kasi imong amahan? Sige na pagkuha na dito dong. Ma, Ano ba? ma, Nalang gayud ana man gyud na basta magbuntis. Ikaw bitaw sa una, unsay gusto nako, kuhaan ko papa nimo. O gusto ko makaog isda, palitan ko niya bisag ulan kay sugban niya kay gusto kog sinugba. Pag human pag sugban niya di ko ganahan mo kaon. O siya ra po ni kaon. Gusto na po ko mukaon og mangga. Ikatkata na po ko niya human wa na po ko ni kaon. O siya na po nagkaon. Ana man na basta mangala ng babae. Pat makasabot ka na imong asawa. Ano bitang pasulod-sulod kay pamilya di man ka kabalo mo sabot og magbuntis ang iyong asawa anak man gyud na. aba, gigistorya ko sa bata. Ha, mabilig ko eh. Baby, usbay mo una-una, please, ayaw lang ng butong. Sige, mansanitas na lang, o unsa ba ka nang dulang sa yuta, baby. Sige na ba? Istorya ka ning bata nga. Naglibog na ko ba? Nakitanawa lagi ba? Nakikistorya na ko ning bata. Makadulog tayo na sa sulod sa tiyan ma. Makabalo mangula ang bata god. Makabalo na ang bata ba? Kay nagkunik na sa kwan sa dughan sa mama.
Kabalo na ka ana ug unsay gusto sa bata, mao na gusto sa mama. Ana na siya kay konektar na siya dito sa tiyan. Ug unsay bation sa mama magkalintura po ng bata sa sulod. Simba ko. Ana na, basta babae gani mabuntis, inana na. Mao. Ay, si Kwan ako bigla. Oh, di ko kahumanan akong silikon ba. Oh, unsa Ano may may lagarote? ay na naputol na bang nagaraw na mo oy. Ano man? Na. Dodo nga nangahoy gi tigmas atong Kwan, naigos batok. Asa ning lagaraw ka? Unsa nitong gi putol nimo naghagbas sa nang Kwan diha. Wala mong ko ba? Wala man di ay? Naputol na daw. Yapas. Bayabas ba? Asa nang puta mga bayabas kakabalo na kaning bayabas ato diri nara tay bayabas diri. Oo, bayabas na. Kuha mo na. Lah, Yeah. Di na pud butong. tanawa. Gana kana, butong bayabas. Sige lang pre, okay lang. Kasagdi lang no kay nangala man ang Sige, okay lang. Nilok bayabas. Dakan naman po dito sa ubos po. Muharap po dito. Kaya wa mo koy bayabas diri ba? Okay na pre. Nay mga bayabas diha di mubunga kay katura man ang linibang ra ba? Bunga mga lagad. Dakan mo dito po. Silang pasensya kayo ni. Ay, salamat kay te. Mubalik ka dali ko bayabas sa kay nangala ni ko. Ano ako? Ah, sige. Wala ding laga, nabalik na daw. Sige, okay lang. Oh. Tawa na yun. Ana mo ginadong dapat mo sabot di ka ana basta buntis sa gani ang babae ana yun na. Kaya di ba po kakabalo mo sabot. Di pag kung may kayo mo tiwas kung panilig wa kay trabaho ninyo. Sabi mo panglabaw. Duha pa ka bulan mo kiyan pag lihok oy. Unsa ka? Panglabaw kundi oh. Ano pala po ba nani mo? Dili pa duha pa man ka bulan ang kiyan. Ayaw lagi na pala buha ka may slide na dito sa baog lapit o ikaw bang labao? Katong may grade po dito bago bagi. Taod lang gikan sa bukid. Ang nang gikuan nila ang kalambe. Oh. Ay nagpalaba hayo paglabag ri sa bantay lang. Isa tayo mula ba day? Ako lang Japon. Ikaw malamang bana ka. Lalaki. Ako pa'y mukuan mangla. Ako pa'y manglaba. Ana magid na. Maayo na. Sa una bitaw gamay pa ka kabalo mo ka ikaw may maglaba mo yung gag ako lay labana ma. Ya karon nga na kay pamilya mo di na ka mo. Unsa mo ka? Unsa man ka dong? Oy, sige na ba? Paitan. Minyog. Na. Namo na kag minyo para kay di man gyud lalim. Taani nga.